Daya! Ay, Kuya Aliw, malaluha ka. Tugal ko na ikaw gipatayon. Balik ka. Masakit ko, ma. Ano ka ba na walang daya? Sabutan ka naman ng Mama Clara. Amo kang patambalan. Tama ka. Pinatayin ka pa din eh. Ama, pinasa ko yung magsabi ko ba? Ikalimutan ko ka na. Salamat kami pangalay ko. Salamat. Ako sa taas. Ako na yung bago mo. Oh my God. Dali. Dali. Karoon ay nahibalik na ang sinumpayang kilay. Nagtuod ko. Nga mga hagi sa sanang usap nila. Matay mo siya tiyat na ko. Nakita ko ba? Usap na ko. Asa ka?